Amin. Oh. Praise God. Praise God. Okay. Praise God. So mo lagi na, no? Nga dili ko ta magsalig sa gugma. Kay basig mo yan ta, gugma mga Diyos, no? Kinahanglan niya, kung may gugma ka sa Diyos, mo lagi akong gingon ganina, nga di na lihok. Makita sa imong lihok. Makita nga na ebidensya. Amen? Okay, so, ang hinaot ko mga kaigsunan sa atong Sunday School nga, atong paghihapon siyang ma-enhance nga kanaang atong aplikar sa atong kagalingon ba, no? Nga mubasa ta og Biblia nga atong yung pagitaon kung unsa gyud ang tinuod. Actually mga kaigsunan, ang tibuok nga Biblia nagasulti gyud diha nga ang Dios gugma gid siya. So kay gugma man ang Dios, ug maupot ko nga wala ko ningon nga kay gugma man siya, di ka mulihok. So gikinahanglan kay gugma man ka sa Dios, ipakita nga ang paghigugma gayud nga tinud-ayon mo sa Dios. So manghinaot ko nga kita ni tanan dili ta malibog, no? Manghinaot ko nga ang balaan, ang Espiritu Santo mukunsad sa matag usa sa atong hunahuna nga maoy mo dikta, maoy mo guide sa ato. As mahilog ta mga kaigsunan na sa katapusan ng mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh God, hallelujah. Amahan nga labing gamhanan, tagiya ka sa mo ang kinabuhi. Lord God, aniya kami karon ng kalibuntagon Ginoong Dios, nangamuyo diha kanimo, nagapangayo panabang diha kanimo nga ikaw Ginoong Dios, amo kagayon ikaw suuron sa mong kinabuhi. Amo gayon ikaw nga lingion bisan pa sa luyo sa among mga nabuhat nga dili maayo Ginoong Dios. Lord, mobalik gayon kami diha kanimo. Kay Lord, ikaw gayon maoy mo alsa. Ikaw gayon maoy mo saknay ka na mo sa panahon nga kami madagma ning kalibutan na. Nga Lord, makahimo kami mga salaod Ginoong Dios. Apan Lord, anaa sa gihapon ikaw nagatawag ka namo Ginoong Dios. Mga Lord, kining among kinabuhi, kining matakusan namo ning kinabuhi Ginoong Dios. Lord, ako nangamuyo diha kanimo. Nga ako Lord, nga kaming tanan Ginoong Dios nagapangayo sa imong panabang, sa imong balaang Espiritu Santo nga mo'y mukunsad sa matakusan ka namo sa imong kinabuhi. O Lord, mapuyok ka sa matakusan namo sa imong kasing-kasing nga Lord, maghari gayon ang imong gugma Ginoong Dios. Kay diha sa imong gugma Lord, mao ka na ang dalan Ginoong Dios nga kami mapahaduol gayon diha kanimo. O diha sa imong dakong gugma Lord, nga kami Ginoong Dios anaa na diha kanimo. Lord, ikaw gayon magagkiya hangtod sa luyo niining among matakusa ka kinabuhi. Mga Lord, ako nangamuyo ikaw Ginoong Dios, Lord, magapuyo sa sulod sa tagsa-tagsa na mong kapasing-kasing o makapamuhat ka sa matag-adlaw-adlaw na mong pagabuhaton. Lord, anaa gayon ikaw magagkiya sa tanan na mong pagabuhaton. Hining tanan Lord, ako kining gitugyan ug gisalig ang tanan kanimo nga ikaw Ginoong Dios mo'y magabuhat ning tanan o magapanalangin ka kanamong tanan. In Jesus name, amen ug amen. Praise God, indot kayo ang ato ang topic kada Domingo sa atong Sunday School. Ug karon